Ngalan? Badijan Pantilgan. Okay. Sige, imong kayo. Okay, happy birthday, Master. So ako, bago pa ko nga miyembro, akong na sinati itong nangaging bulan. Usa ko kabarbiro sa Bilya. Katong nga tayo, padulong ko uli, gabi ito siya. Nipalit ko sa tinda ako na bali restaurant o sudan. Pag inom na, nangihangyo ko sa tindira nga may nagog tubig kay iho ko. Pag inom na kong tubig, nisalog kong tubig sa usa ka baso. Ginom na ko. Pag ikaduha, tungar akong giinom. Pag ikaduha nga tungar akong nainom, nabuwak ang baso. So kabantay mo kanang bildo nga sliceon. Inana siya. So ang baso nga bildo, nalingin na siya sa lubot. Inanagid na slice. So kato nga sinati na ngutana ko, hilo daw usa to sa kahilo. So nakaanak ko, ang kagahong yun ni Master, kuhan kayo ng grabe. So ang ako na sinati, sinja na, ang kato nga time, nangutana ko nga usa dito kahilo, mo to naglibog ko ba unsa na ko kasabot sa akong ibati kung ano unsa to siya. So sa akong ibuhat pag human na to, nagampo ko ni Master. So kato din nga kuan usa ka hilo. So nabali na atlan ko ba nga katong nga time nga naatlan ko nga giluan. So anang akong sa akong nahuna ang gihuna si Master. So ang but pasabot to kung unsa gid ang imong pagtuon ni Master, magayad ka ng ubanan juga kanunay. Pasensya na kung nawala ko baan ko. So mga igsoon, kung unsa gyud paghugot ni pagtuon ni Master, ubanan juga kanunay. Kay ako, musulti ko sa tinuod, ang naanak ko, pag-ampo ragid yung pagtuon ni Master. Wala ko mga pulong, o amutang singsira na ko. So, mga igsoon, ma-approve din na to kung sa itong pagtuon ni Master. Kung wala, bisan wala kay mga butang, kay ingon lang irbirin, bisag punon pa ko na bisag punon pa na imong lawas sa butang kung imong binuhatan bulag. So useless rin yapon. So akong main point ninyo mga ipasabot sa kaninyo, kung hugot yung atong pagtuon ni Master, ubanan kita kanunay. So napagulayan na i-share sa inyo. Napagulayan i-share sa inyo nganong naabot ko diri tungod sa akong asawa. Sa una, sa akong uwian si Hubito Pantilgan, ako sa una kay akong gibarog kanang purpose sa una, kanang ganahan ko maminaw sa lalaeng reliyon. Kay gusto ko makibalo kung asa gud ang tinuod, kay gingon sa akong uwian susihon magminato kung asa ang kamatuoran. So ang naabot nga ako ni tuog ko nga sa BCM kagay misyonan ko sa akong uyuan. So ako nga sa dili mo tuo kanang magkuha na yang pagtuo baka nang sana magbunuduha dili sa maminaw. So naabot ang time nga siya nagsakit, nagtansil diri sa kuan sini tunglan. So duha ka simana mangguruto nga naglisod niya to kay dili naman siya mukaon, dili siya masturya. Na mili na siya ba, nawala na siya pag-asa. So ako nakanahuna ko nga sa akong uyuan nga si Hubito Pantilgan, nakaya hinumdum ko nga naay siya mga pulong bali spiritual kanang pagpatambal. So katong nga time, hangi ko sa iya nga patambalan akong asawa tungod ato. So mo to pag-abot sa paggabian na nagkopya o pulong akong uyuan.
gipainom sa akong asawa. So mo to gitabangan na mo gampo siya nagampo bugko. Mo to pagkabunta ka to, giubo akong asawa, mo to pag ubo niya, giluwa niya katong may dugo sa gulnana. So mo to naayos siya mga isang taon. So sa milagro ni Master sa bunagi sa pulong, mo to ang akong pagtuon hugot good. Kay tungod lang atong milagro, mga gipainom mga pulong. So mo to nga akong uyuan, ako din sige nga nagpasalamat ko niya ni Master. So nabot mi dire nga nihangi ko sa muyuan kuno sa mari dire. Apurado kay kamari kay gusto ko makita ni Master. So gi sultian mo ko ni Master nga ni sa akong muyuan nga si Master daw naghigda na karon. So mana ang yan lawas daw wala maunsa. So mana na kanang na-intriga ko nga gusto ko makita kung sa si Master. So muna abot mi dire pagare abot nang dire March 23 wag Sabado to siya nga time. Pag Sabado sa gabi ang ako pag yung asawa pagsulod mo din nga nagampo mi ay bulong nga akong asawa ang mata daw ni Master ni buka. So sige siya pa ana ako sa kuha na si Master ni buka yung mata. So kami wala mi kita siya ra. So mo ta amo din gisulti ni Ruben. So mo na mga igsoon dire lang ko to akong experience isulti sa kanyo ha. So mo na ang atong pagtuo hugtong ginato pagtuo sa atong matuturo Divine Master Tomas Inyo. So mo na si Master sa ko Ginoo si Master kana lang daan niyang lawas kay wala gid maunsa. So, maro itong mga igsuwan, pasensya na ko kay medyo first time na ako ang nani kadagang tao nga nag-istorya sa tabangan. So, salamat sa atong Ginoong Diyos, Espiritu Santo, Divine Master Tomas D. Sr. Happy birthday, Master. Atong nadungog daw nga ang iyang experience katuloy ang pag-inom niya nabuak ang baso, nabitas, buti pasabot adto nga doon na dahil hilo anto para dili na mainom niya motong nabuak motong experience niya o kung sa hinungdan nga nakaabot sa dinhi tungod kay iyadang asawa nagsakit ang tutunan di ay dito sa ilalom ginana na nagdugo niya nana kadumdum siya ni Hubito Pantilgan ngayong uyuan iyang gipatambalan pag humagpatambal nakita man nga pagkaugma naggiubo siya pag ubo giluwa niya naa ang dugo ug ang nana. Di mo to nga naulian man gikan adto mong interesado siya nga nangutana siya sa iyang uyuan nga kanus-a ang iari diri kay gisultihan man siya sa iyang uyuan nga si Wito Pantilgan nga si Master kuno wala maunsa di milagro daw nga wala kuno mabaw di eager siya nga tinuod gyud tingali ni kay ngano sa diferensya sa iyang asawa nga gibati na ulian mo to pagtambong nila diri. Pagabot kay mosulod man lagi ang mga bag-ong membro dito kang Master na si Master ni Paula Herman ang iyang asawa gipakitaan og milagro yang gisiko yang bana nga nakakita ba kuno kay si Master god piyong mo na pero nibuka daw ang usa ka mata gili-ili siya nabisag giunsa niya pagtan-awa mi god pero mo na nga gipakita ng iyang asawa nakita motong sa una sa pag-ibangilo ni Master siya mo abot ang panahon nga dili na mo makadungog nga ako mag-ibanghilyo kay bupahulay din siya pero makadungog o niya mo tingog makadungog mo pero depende lang na og kinsay makadungog og kinsay akong padunggon unya makakita mo og milagro depende ra po na og kinsay akong pakitaon og ikaw may makakita lain dili makita para sana sa panahon kang Kristo nga nakadungog sila og tingog Saulo nga nung ginalutos mo ako ang pagkadungog sa mga tao kay usaman kadalugdog dako kay tingog sa dalugdog pero di ay tingog sa atong Ginoong Kristo klaro ni Apostol Pablo kay sa sinugdan siya maglulutos mo na og tagaan tag milagro ikaw ra gani lain iyang pamati pero imo clear kay ikaw man gisintro sa mong milagro unya karon